ato ang ablihan ng ato mga Biblia. Matthew chapter 10 verse 28. Nga mga Kristohanon, I encourage you nga mubalik ta o afternoon service. Amen? Amen? If you want to grow, if you want that God is going to bless sa imong kinabuhi, sa imong panimalay, uh, mubalik ka o uh, Sunday afternoon. No, atong service dili we have Thursday, 6 to 8. 6 to 8 ba? 6 to 7.20. Okay? And then, uh, uh, doon tayo. Afternoon service, alas 2.30. Taman sa alas 3.30. So, lahi ang atong walis morning sa paghapon, no? Gahi-gahi ang atong wali anang hapon no kay mga Kristohano na mostly. So, ako to mong encourage if you want that God is going to bless you and your family. Mogro kamo nga Kristohanon diya sa kaybalo no sa imong pagtuo. So, importante gyud kayo, kayo nga mubalik ka kung wala kay inoon, uh, kung wala kay giya, uh, uh, imong uh, wala kay lain nga importante ang adtoon, importante kayo sa mobalik tag Amen. Okay, sige. So, Matthew chapter 10, verse 28. Ako basahon, ukusog, and then Tanawala nyo diya sa inyong gitundugan Matthew 10, 28. Ako basahon, I fear not them which kill the body, but are not able to kill the soul. But rather fear him which is able to destroy both soul and body in hell. Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, God, sa imong uh, gugma, sa matagos sa kanamo. Salamat, gino you know, sa mga Kristuhanon, na naakeron, ako pray that you will uh, bless us, O Father. Bless their hearts and their mind. Nga ilang ma-dawa, tangin mong pulong, ilang masabtan, you know. Lord, wala ko'y mahimo kung wala ka. I ask the Holy Spirit to empower me to speak your people, O God, in Jesus' name I pray. Amen. Dagan salamat, no? Manglingkod kamo. Why would a loving God send a soul to hell? Ngano ang mahikugmaon nga Dios makahimo siya sa pagtambog, sa kalag, ngatos sa imperno. No? Jesus Christ is preached about hell than heaven. Hell is a, is a real place. Hell is a place of torment. Kung mo ka sa impirno, human sa imong kamatayon, maayo pa nga wala ka matao ni ining kalibutana. Right? Now, if you are not saved, you must think about this. No? Ang impirno sa kalugar, sa kasakit. It is a, a place of torment. A, uh, a place of pain. So, Importante kayo ng atong siguruho ng atong kaluwasan. O atong iampo ang atong mga minahal sa kinabuhi na sila makadawat sa kinabuhing dayon sa kaluwasan sa ilang kalag. That's the reason why we need to preach the gospel. Not only in our place, pero ngadto sa tibuo kalibutan. Now, ang ang angayan natong na kahadlukan, usay, mahadlok ta sa mga uh, bandi, musimba kay mahadlok, o uh, wale kwarta, no, daghan kadlukan kadlokan usahay pero ang angay na tong kadlokan dili tong mupatay sa atong lawas. Aparang atong kadlokan kad, kung katong uh, makahimo sa pagpatay sa imong lawas o sa imong kalag. And speaking about uh, the second death ng imong kalag makahimo sa, sa pagtambog dito sa impero. But why would a loving God sent a soul to hell. The number one, point number one, I want to explain about God is a God of supreme love. In John chapter 3, verse 16, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever, the word whosoever, kinsa, believe it on Him, should not perish but have everlasting life. sa si Jesus Christ to die for us on the cross to save us from our sins. So si Jesus Christ gihatag sa God the Father His only begotten Son aron magpakamatay para sa atong mga sala. Let's speak about the love of God. Now, sa atong ya pangunahuna no we cannot comprehend nganong nahimo kanang sa Ginoo. Nga iyang ihatag yang bugtong anak sa mga tao nga makasasala. Now, dili na ito ma-explain uh, ang kadako sa gugma sa Diyos. Only God can understand that. ngano anong iyan ang gihimo that He can able to give His Son to die for us. Even His Son, His only begotten Son, He gave us to us aron ta dili sa imperno aron ta iyang madala dito sa langit kung atong dawaton og tuhuan si Jesus Christ nga atong maluluwas na dunay dakong kalainan ang tao o ang Dios no diha sa atong pag diha sa atong paghatag in terms of giving there's a difference nato nga attitude sa Dios og sa tao because God he, he will give the best kung ang Diyos mo hatag, pinaka the best. Kung nangita mo kasawag ba na, iampo na sa gino, kanang pinaka ang gino mo yung muhatag. ang tao, kita may maguna-una. Kaya kung ang Diyos mo hatag, pinaka the best. Amen? That's the nature of God. But man will love to give. Kanang kita ganahan ito muhatag, kanang di na magamit ba? Sa iming tanga, nga, wakay kundi ha, sa ako ni ihatag, kining akong sapatos nga napapit na mabuslot na ba sa inyo ko na mga yung sapatos imong tanawon imong 20 ka sapatos and, imong pangitaon ang pinakagwapo ni imong sapatos nga mo imong ihatag if you can do that mura ka Ginoo og kasing-kasing pero kasagana nato ang atong tanaw, ah, tong sapatos na ko nga, uh, pinakamaot yun, muyatong kuhaon, di ba? Ang pinakapaborito na itong sudan, bisagdagag sobra, di ginatoy hatag. ibutang na sa ref. Pero katong hapit na mapano sa kanak-kana, kana pansit. Padala na dito. But that's normal sa tao. Because we, we just not like God's heart. Pero ang Diyos mo hatag, His only begotten Son. Ang Diyos, makahimo siya nga, ay ipadala si uh, Angel Gabriel and one of the private angel. Pwede niyang ipadala, but no, wala niya gihimo. But His only begotten Son, ang pinaka kusgan yud, ang pinakagamahanan sa tanan, ang pinakagnindot sa tanan. Salamat ang atong Diyos, ingunaan at nga Diyos. Amen? When you serve God, mag-imulang sundo ng Diyos, you will not go, ah, in the right, dili ka muliko sa too o sa wala, imo lang yung unahon ang ginoo. I will tell you this, God He will give you the best para sa imong kinabuhi. Amen? Then John chapter 15, verse 13, Greater love had no man this, that the man lay down his life for his friends. Wala tao nga maka nagabaton o mas dako nga gugma kainini nga ang usa ka tawo nagtugyan sa iyang kinabuhi alang sa iyang higala labaw na kung kita makamakasasala. di nato na, na masabtan nga Dios he died for us para mabayra ng atong masalapan si Kristo nagpakamatay bisan kita makasasala tungod sa gugma sa Dios kanato iyang gihalad ha iyang gihatag no, ang iyang bugtong anak para makabatunta sa kaluwasan sa atong galang. Now Jesus Christ died on the cross and no one forced him, but he died willingly because of his great love. To our souls, God, He understands. The Lord Jesus Christ, na samtaniya unsa ka importante ang imong kalag. O sa imong tanaw ta sa tao, ato nakita is physical, physical bodies. Mora niya nakita. But I will tell you this your physical bodies, your soul is very important. It will last forever and ever. If your soul will go to hell, so nagbagong lawas magantos sa walay katapusan. Ang lawas ngay hatag sa ginoo. lawasa is lawas di But the problem is, if you are not saved, maantos ka sa imperno sa walay katapusan. Your soul, importante sa Diyos, imahal sa Diyos. Wala, tungod niya na si Kristo, wa siya, ni, ni sugot siya, nga siya mo ani dining sa kalibutan aron iya tang pakamatian aron bayra ni ang tanan natong sa labi he understand na sabtania unsa kamahal ang atong kalag Unsa ka importante ang usa ka kalag sa tao. Can you imagine? Bisa'g imong kwarta sa tibuok kalibutan, imuha tanang negosyo sa tibuok kalibutan, dili nimo mapalit og kwarta ang kaluwasan sa imong kalag. Think about that. Unsa dakog bili sa usa ka kalag? Si Jesus Christ wala siya gipugos. Wala siya gipugos sa God the Father, but is willingly o nasay gugma sa mga tao and He came to this world to die for us. Doon ay ako nanggi istorya ninyo nga nanay insik na na nalunod ng sakag barko na bata na hulog basta ni dive rin ang Chinese giluwas ang bata kanaog niya at pagsakan niya sa barko kay nahulog man ang bata ang kapitan perting lipaya eh nagkuha sila offering nakatigom sila 20 mil gihatag nila sa Chinese na nagluwas sa bata sir amo kang sila nag uh, nagtigom-tigom nag, sila sa barko salamat kay sir kay ang imong gihimo grabe gyud kayo sa kadagang tao, ikaw yun ni Lukso, unya imong giluwas bata, namin love gift ni mo, 20 mil amo ning ipasalamat nimo ingon nang insik na ako 40 mil kinsa lang tukan kinsa tuklod nako na kay gituklod dai siya na luwas niyang bata pero si Jesus Christ was sa gituklod amen? amen because he love us so much okay In Romans 5:8, but God commanded His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Dora siguro mapakamatay so sa kabuutan nga tao pero why magpakamatay sa taong dautan? Pero nahimo na sa Ginoo kay ang na sa Ginoo our souls ang atong kalag importante kayo. Siguro kita pag natay silingan nga dili mo dawat sa pulong sa Ginoo mingon may, may rag may impierno ka. Dili ingon ang gugma sa Ginoo. Amen. Na tungod sa gugma sa Dios gi-offer uh, uh, gi niya ang kaluwasan sa ako sa kataw in Hebrews chapter 2 verse 3 how shall we escape if we neglect the great salvation which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed unto, unto by them that heard him apat kon ang tao maimperno siya walay labot ang Dios ni ana nganawat iyang gi-offer ang kaluwasan sa bisan kinsa nga tao Ah, bisang kinsa nga tao nga mutu kaniya, ah, mudawat kaniya isip iyang bugtong o personal nga maluluwas makabaton sa kapasailoanan sa ilang mga sala. Pero ang mga tao karon ilang gidenay si Jesus Christ. They don't believe nga si Jesus Christ ay makaluwas ang ilang ituan, ilang mayong binuhatan, ang ilang reliyon. When you preach about the Lord Jesus Christ, about the gospel, ang ilang makita is religion. Religion cannot save us. Amen? Wala mo maluwas kay na baptismo No, baptism cannot save you. But only the Lord Jesus Christ. Apan ko ng tao maimperno siya, wala labot ng Diyos niya. Na. Kung ang tao tungod kay siya, gisal, ako na, kung na, ma, naimperno ang tao, dili tungod kay siya, gisalikway sa Diyos. Just remember that. apan tungod kay iyang gisalikway si Kristo nga iyang manluluwas. Many people they believe Christ pero they don't believe nga si Kristo ay makaluwas niya. Ang ilang gituan nga makaluwas nila ang ilang mayong binuhatan, ang ilang relihiyon o ilang gisalikway nga pagtuo nga si Jesus Christ alone can save them. God cannot save them. That kind of faith on the Lord Jesus Christ. You need to have faith that Jesus Christ is your Savior. si sa ra makaluwas nimo, og ng ibutang ang imong paglaum diya ni Kristo, og gana mo resulta sa kaluwasan sa imong kalang. Number two, God is also a God of justice. Ganon man, Pastor, ma imperno man ang ang nga makahimu makahimo man ang Dios sa pag-imperno sa tao. Una, ang Dios na higugma nato. Kung ma-imperno man gani ang tao, dili na sala sa Dios. Iya ang gitagi ang Dios moy naghimog paagi aron ang tao makasiguro sa kaluwasan. Kung ang kaluwasan faith plus work, I will tell you this. Dili ta 99% sa mga tao di maluwas. Eben, ako di ko maluwas kay human ko gidawat si Jesus Christ sometimes usay, I am nailed down said Lord please forgive me Lord cleanse my mind ang akong ang unahuna nga dili maayo Lord limpiuhi ko sa imong hamili nga dugo uh, siguro ang uban ninyo nakahinumog pastor wa agi na nakapatay pero usahay maglagot ka usahay maibog ka bisag wa mo gihimo gi record na sa Ginoo Ng maong sala murder adultery wala mako ni nga naman sa panahon ni Jesus Christ yang explain kung naibog ka sa usa ka babay wa sa gwapa ni mo na sa gi gihilabti it's recorded you are committed sins against god amen And I will tell you, if you are honest, yes, Pastor, kung ang kaluwasan, faith and works, dili ko maluwas. Pero salamat ko nga ang kaluwasan, pinagi lamang sa pagtuo ni Kristo. Tungod sa grasya, kita nang aluwas. It is the gift of God. Nga naman, God wants that everybody makasiguro sa kaluwasan. Amen? Kung ang kaluwasan dili pa pinaagi sa grasya, uh, ang kaluwasan dili pa reward pa ang kaluwasan, nga i-reward re ka basta nagbinuotan yung ka, oy kitang mga tao, dagway ray buutan na to. Pero kita nga mga Kristohanon, dapat magbinot anta. Amen. Bahalag makasala ka sa imong unahuna nga nangayo kag pasaylo no. sa Ginoo kay kung unsay na sa imong unahuna imong gibuhat. Maybe you are not saved. Kung wala ka mag guilty na pander sa unahuna ni mo dautan, imbis no imong pangayo kag pasaylo imong talikdan og sinasimong unahuna nga di mayo, imo na hinong gikinabuhi. If you are truly saved, God will chastise you. And if not, dili ka mo sunod yun sa Ginoo, God will kill you. Amen? But yun ta sa si Ginoo na na sa Bible, oy. Pastor, mo patay din. Yes, para ang imong espiritu, kalag ni mo matos langit. Daghang kong mga kristuano nga nagailan, nga di pa ang ayan kuhaon sa si Ginoo. Kipatay sa si Ginoo, oy. Pero langit, yap. Kaya mo maingon sa Bible, mo ba, Pastor? Yes. Because salvation is not a reward. It is a gift. Kung reward pa na. Kumiyong ka ako, Pastor. Langit gigo. Giyapon. Kay buutan ko. Ay, ginugangan. Alay may mong sala. Because the Bible says, For all have seen and come short of the glory of God. No, no, walay matarong. Wala. Bisan o It's very clear. Pero my son, kung sige na pasabot, nga ang kasasala din tao pastor, sir, No, by the grace of God. we can stand and in the sight of God, we can maglakaw sa by the grace of God. Amen. sa sa Now God also is a God of justice. In Psalm, Psalm eighty nine verse fourteen, justice and judgment are an habitation of the throne. Mercy and truth shall go before before thy face. And Hustisius ya. Usai dari sekalibutan, kalibutan murag, murag walai hostesya, pero ayaw mo kabalaka. Ini e kabut sa langit, hukman yapun sila sa Ginoo. Og i-reward ka sa Ginoo if you are naglakaw ka, ni kalibutan na, gipasanginlan ka, may ka pastor, wala gig ko, nakadawat kong unjustice nga paghukom. Don't worry, you have a reward in heaven. I-bless ka sa Ginoo. A nation has justice when he criminals and Are, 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 and an Asian has justice when her criminals are punished in according to the law of their crimes. An nation has no justice when every crimes is and every criminal is freed. Like, likewise, God's justice demands that every sinner be punished accordingly. So, just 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 bisan to gigugma niya ang tao kung ang tao nakasala iyan ang hukman bisan pa kung gigugma ka sa Diyos muwato ka sa impirno, tungod sa imong sala because God is a God of just, just justice pareba ng mayor kung naay mayor nga stricto to sa bang tao pero kung ang iyang anak na sapnan na dili rog siya dili mahilabtan, dili mapriso kay iyang anak, iyang tapinan, sa ayaw na gilabti kay ako ng anak, ang atong tawagan ng mayor, ang siya. Right? Pero laing like, tao, yan ang ipapriso, pero yang anak, yang parinti, yan dili niya hilabtan, that kind of mayor is unjust. Ang ginawa, yung sama sa niya anak. Gimahal ta sa Dios kung makasala because God is just please pag iya kang anak kung magpakasala ka dunay hukom nga iyang gi ganimo you will be punished in Psalm 9 verse 10 the wicked shall be turned into hell and all the nations that forget God in Matthew 25 verse 46 and they shall go away to everlasting punishment but the righteous into life eternal Nahemotang righteous because of our faith on the Lord Jesus Christ. The righteousness of Jesus Christ, atong na imputed, atong na dawat, atong na angkon, atong atong nadawat, oh, na dawat. O na nato, amakita sa God the Father is the righteousness of Christ nga atong nadawat, the life of Christ at ubangan sa Dios wala tay sala not because kay wala kay wala tay nahimo nga sala but because si Kristo naghimo niya ng pagkamatarong nga atong naangko amen are you glad that have an assurance nga wala sa langit because sa atong gidawat si Jesus Christ nga atong manluluwas Now, the very animals whose smell is the most offensive to us. Hindi <todic> kita bitatag na iro, baho kayo. Pirtig yung baho ah. Nang iro, bitaw nga ni kaugbatay. Ang iro, wala na siya kabalo nga offensive kay na siyang baho nato. nagtuo siya nga humot. Humot siya. Have no idea that they are offensive and are not offensive to one another. Pero sila, ang mga iro, mga baho, wala na dili kaya bang iro nga baho? May bang iro? hawa, kay baho ka di, Ang iro nga baho, okay oh, ra kay na nila sa mga iro. Pero natong tao, di takahimu niya na pagkang iro. So, lay naman yung iro. Ni kaugpatay patay, ni saka sa inyong balay. Di ba atong lakagon, atong ipalakaw, atong liguon, kumahimo atong totbrasan? aron makasulod sa atong balay. Right? na ang Diyos, nato sa diyang nakasalata atong una na, okira ta magkuyog ta makasala murag dili ta okira pero atubangan sa Dios we are very offensive to him di mahimo musakata sa langit nga nagdalatan yana na nga burdens kanang mga kasalanan dili makahimo ang Ginoo pagig fellowship nato ambot lang na ba kay tao ang iyang iro naglubog sa patay ni kaog patay mag ang huit ako kusong yapon niyang iro. Kung yung una na ka, ambot lang kung sa sa'ko ikasultin ni mo. All of us, we don't like that. Just like God. Amen? Amen. Ang sala at ubangan sa gino, baho na siya, hugaw na siya, dili na siya maayo, he cannot able to dwell with it, busa at dili takasaka sa langit, kung dili mapasaylo ang atong mga sala. Kita nga mga tao, wala ta idea, unsaktak o pinsib sa Diyos, tungod sa atong sala. Mga Christian, ayaw pa kinabuhi sa sala. You are offensive to God. Your prayers in ikduhod na niyo pagtanaw, sa hey, kabaho kayo ning tawaan Kuha na ni. God, He will not listen. Muna ang prayers sa mga tarunga tao, dakog kay muan. Amen? Pwede yung dakog kay kay muan Mura kung magtarong ta sa atong kinabuhing kristuhanon, ang yawa o asay mahimu ka na magmalampuson ta sa atong kinabuhi, maigson ko a Christian, we need to run away from sin. din ang sala, di na to na ikinabuhi. Nga naman, that's very offensive to God. Ang tao walay paglaong nga malangita kung wala si Kristo na matay dito sa cross. Wa siya magpaulat sa iyong hamili. Nga ano dugo, aron mahinluan ta sa tanan natong kasalanan. Kung wa si Kristo na matay sa cross, wa kita ipaglao mo eh. Last katapusan, God does not desire to see any soul in hell. Ang Diyos, wala siya mag-desire na doon ay tao nga ma No, wala na sa kasing, kasing sa ginoo. Yang gihimo ang kaluwasan nga libre walay bayad. Pinaagi lang sa pagtuo. And it is a gift of God. Remember that. Nga gi? higugma ka sa Diyos. In Chapter 2, verse 8 and 9, For by grace are you saved through faith, and that not of yourself, it is a gift of God, not of worthless animals should boast. In Ezekiel chapter 18, verse 23, How have I I, any pleasure to all that the wicked should die, saith the Lord, and not that should return from his ways and live. Ang Diyos sa kalipay, sa usaka makasasala, nga mamatay. Huwag kalipay ang Diyos sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa atong mga silingan, nga mamatay, nga wak maluwas, nga naman nasayo ng Diyos. Kung mamatay sila without the Lord Jesus Christ nga ilang gidawat, wala silang kinabuhi, mamatay sila nga ilang kalag, padulong sa linaw nga kalayo. If you are not saved this morning, ang Diyos nili siya gusto nga mula kao, kaning balay tigumanan o kuhao na inulaman nga kinabuhi, nga hindi mo madawat si Jesus Christ nga imong manluluwas. Gusto sa Diyos nga mo siyang saligan karon, imo siyang tuhuan nga siya makaluwas sa imong kalag o imo siyang adawaton nga imong bugtong og personal nga maluluwas. Una, ngano ang Diyos? Iyang mahimo nga ang taog, ma yang itambog sa linaw nga kalayo because ang Diyos dili siya mo'y nagpili ni Ana. God is a God of supreme love. Naigugma siya. Pagpili na sa tao, ikaw because God is also a God of justice. Ang gihimo sa gino'o, sa diyang nakasalata, iyang gibayra ng atong mga sala. Ang tao sa pa siya mamatay, gihukman na tadaan nga maimperno ta because of our sins. We are judged already. Ang wala makabaton sa anak, wala'y kinabuhi. Usay nga tong nahuna, ini katubang nato, ini kamatay nato, timbango na nga tong dautan nga buhat o nga maayo nga buhat. No, it's not in the Bible. Bisang kinsa nga wala masulat sa libro sa kinabuhi ay ang ala ni Tambog sa linaw nga kalayo. Bagay mong gidawat si Jesus Christ nga mong right now. Your name is written in heaven. Amen? Amen. Kami sa akong asawa, niya misa, sa itong nga mga buwan, Jim. Niya tumisa Dubai. Dubai aw sa Qatar wala ang iyang ngalan didto ambot nganong unsa to na may arami papel nga na sa visa pero pagana sa computer wala sa ngalan ay na may unom ka oras kuyawan ko basig prisuhon mi pero na man siya may print out sa among sa among visa ingon e, ana mga isun ko sa Ginoo Pero sa diyang nakasala atabi because God is just iyang gibayra na atong mga sala. Pareha ng kabangga ka ba? Nakabangga ka, wala kay, wala kay, uh, nakabangga ka, unya uh, ang tao na hospital, pabayron ka, 1 million niya, ah, wag yung kawagay, kay bugaso niya, mo pabayron ka, 1 million? Ang may tabo, prisuhon ka. Pero doon ay usak ka tao, nga ni abot, ka kaila, na siya, ako'y bayad, imong 1 million. Wala na, di na ka mapriso. No wa ang kaso because somebody paid the penalty of your sin. And then dili dili matawag nga nga walay justice sa imong nasala nganu man kay gibayran siya. Amen. Makaingon siya nganu man nga nakagawas manawama na mapriso, nga wa ko ang akong pagkaospital, wa ko mabayre. No, you cannot see that. Because our God is a he's a judge. Ba't siya mismo nagbayad sa atong mga sala. Amen? Amen. Mora nagsadang, na hanta. Pag, pagtanaw sa judge, siya, oh, ap, ang ayan yung kaprisuhon. Dapat bayaran ni mo na imong nasalaan. Pero yung ka-judge, wala gig ko. Wala gig ko yung kwarta ni judge. Wagay ko yung bugas. Yung o ng judge, yung siya, oh, ako nalay bayan. Amen? Apan kung dili gyud ka motuo ni Jesus Christ nga imong bugtong og personal nga maluluwas ang imong sala, mamatay ka nga wa mapasaylo ang imong sala. Pastor, kanus aman man kinahanglan mapasaylo ang akong mga sala? Karon nga may trasbuhi pa ka because there is hope to be saved when you are alive. Kung patay na ka, there is the no hope na maluwas ka. God will judge you according to your sin. There is a hope right now. Dawata si Jesus Christ, karon is siya ayaw paglakaw nining balay tigumanan nga nimo madawat ang kinabuhing dayon god has not desired that to see uh, any soul in hell ang Diyos wasay kalipay sa mga dautan nga mamatay. Walay kalipay ang Diyos sa dautan nga mamatay. Siya diha sa iyang pagkadautan. Walay kalipay ang Diyos sa tao nga mamatay nga wala makadawat sa kaluwasan sa iyang kalag. And 2 Peter chapter 3, verse 9, The Lord is not Sla concerning his promises, some men's scouts but his long-suffering to his word, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Can you imagine that? Ano ang Diyos dugay pa siya ni Balik? Kaya gusto niya daghan pang masave kung ni Balik si Jesus Christ, 1975, wala ko maluwas. Kinaluwas ko, 1976. O guban ninyo, wa pa maluwas. Salamat ang Diyos nga nung dugay sa nibalik kay gusto niya. Nadaghan pa ang maluwas. Ang Diyos dili sa gusto nga doon usa ka malaglag. Ang Diyos naghatag o gahom sa tao sa pagpili. Kung ang tao may imperno siya, he cannot blame God because giwali na ang mahayong balita. Kung ang tao may imperno siya, dili na pagpili sa Diyos, apan iyang nang pagpili nga dili niya dawaton si Kristo nga mao nga maoy paagi sa kaluwasan Dagan sa mga tao ang ilang gipili nga manluluwas nga dili si Kristo apan ang ilang maayong binuhata ang ilang ang ilang relihiyon o ilang gisalikway si Kristo nga ilang manluluwas kung wala pa ka makasiguro sa imong kaluwasan gayon karon ayo pagbiya ni balay tigumanan na di na mo dawaton si Jesus Christ kay mo maluluwas. Pasudla sa sa mong kinabuhi mo asya, siya na maluluwas sa imong kalagi. Para sa mga Kristohanon dili gusto ang Diyos, nga na ay usang malaglag. Gusto sa Diyos, nga tanang tao, makakabot sa paginusul. Christian, we need to love souls. Atong tanahon, ang tao, dili nato tanahon physically. usa ingon siya, usahin magunahuna ta, Kani mga tao nga ditaganahan, muragwa sa lay kalag. They have souls. We need to love our enemies. We need to love every person. Sa una dali sa pigkarangan, pagkadaghang mga awat mo, magmusinggit pa ang kawatan mo labay. Manday mo mga map, yes, mga awat may unyak may eh. Amo ba mo kawat yun eh? Kada lang at gabi eh, tayo ginukdanay. Magbantay sila, kay kaingon sila ka mga buota ni mga baptis. Wa sila ka balo nga kay ubang mga baptis mga bugoy sa ni uban ani. Utsay mo sila pastor sa mukan no pagay ni la pastor ta na inko ayaw in town. Yan ta diri he want to be a blessing to them. Sila mo yung hinungdan nga na naata diri. nila ma, masabtan ang ang paagi sa kaluwasan. Dapat mawalihan sila sa mayong balita. Now Christian, what is your heart, your, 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 may mong, doon na ba kay compassion sa mga, sa mga As a Christian, gisugot na sa Diyos sa pag sangyaw sa mayong balita o sa pagtabang sa nagsangyaw sa mayong balita. Pinagi sa pag-support sa atong uh, mga missionaries, sa atong faith promise offering. But it is very important kung wala pa ka makasiguro sa imong kaluwasan. Dawata si Jesus Christ to who is the Lord. Dili ko gusto mo adto sa imperno. Gusto nako na ko kang akong dawaton. Please come to my heart and save me. Kung imo nang buhaton. Samara. Ay imong gipili nga mapuyo ka sa langit. But someday Kung bisag sa kanato nga muadto sa imperno dili nimo ma-blame ang Dios. Because that's your choice. Imo ng pagpili. Aba ako ng hinaot ng kabuntagon karon. Na kundo doon ay usakan na to nga wa maluwas. Wa pa si Kristo sa imong kinabuhi. Ay mong gituhan nga makaluwas ni may your good works, your, your religion. Pero karamihan ka, Pastor, I want to receive the Lord Jesus Christ as my Lord and Savior. Imo na nga pagpili, nga mapuyo ka dito sa langit. Kay matagos na to, gi oferan ta sa Diyos o gasa niya nga mao ang kinabuhing dayon kapasailuanan sa atong mga sala. A gift of God which is eternal life nga na ni Jesus Christ. When you accept the Lord Jesus Christ, dili lang sa Kristo nga mong nadawatan. The gift of God nga mao ang kinabuhing dayon naa ni Jesus Christ. Kapasailuanan sa imong mga sala. Manindog ta, let's pray. Our Heavenly Father, we thank you, God. Ikaw na matay dito sa cross nagpaula sa imong hamili nga, dugo Lord usahay mao tanami nganong Lord ikaw sa ka Dios mahigog maon nga Dios you can evil to allow that ang mga kalag itambog dito sa linang mga kalayo Lord salamat kay nga imong pulo nag-explain kanamo ikaw sa ka Dios you are, you are a just god dili ka makahimo sa pag-spare sa, sa imong hinigugma nga dunay sala Ba't pinagi sa imong pagbayad sa imong anak dito na matay dito sa cross, we can able to enter heaven kung kami mo abil sa kaluwasan nga imong gi tagana ka na mo. Lord, thank you so much to oh God. Even in our own comprehension, Lord, we can understand nga no imo ning nahimo. Nga kami, usa ka makasasala, ikaw, usa ka matarong na Diyos, and you give your son to die for us. But Lord, salamat kayo. Lord, ako nag-pray ikaw mag-bless na yung invitation karon. Ikaw Ikaw makingsulti gino, you know, kung na may mga tao nga wak pa masave. Kadi sila mo biya ning malay tigumanan, nga di sila makadawat sa kinabuhing dayon. Lord, I pray also that every believer of God, ilang ma-feel gino you know, ang urgency, ang needs, nga kinaanglan kami mutabang sa pagsangyaw sa maayong balita kami mutabang sa mga missionaries pinagi sa mong pag-sacrifice sa faith promise offering o sa pagsulti sa mga balita Lord sa mong mga minahal sa kinabuhi kaya ang ilang kalag Lord imong gihigugma imo silang gimahal tabangi ang matagos sa kakristuhan Lord and bless this invitation in Jesus name I pray remain standing no one's looking around while the piano will play very softly now first of all I would like to give an invitation to those people that are here na wak pa ka masave, wapaka kasiguro kung mamatay ka imong kalag padulong sa langit ka kapastor wak ko masayo na padulong ang akong kalag pero gusto ko nga makasiguro gusto na akong dawatan si Jesus Christ nga akong malulos I understand that the Lord Jesus Christ siya mo'y ay manluluwas pinagi kaniya mabatong mabatunan ako ang kinabuhing dayon o kapasailuanan sa ako mga sala. Pastor Ray, I want to be saved. I want to na ako si Jesus Christ. Kinsay mo na, na ba? Aduna na ba? Aduna na ba? Aduna na ba? Now I presume that all of us are saved. Now Christian, if God speaking to your heart, why you will not come, kneel down to the altar. Every time you came, The Lord Jesus Christ, I believe, as a Santo is waiting you to come and talk to Him and give your life to Him. God is going to bless you, your life, your family. Maybe you have a burden in your heart that you mga minahal sa kinabuhi, yung mga madala niya sa tilan sa Gino. Why you will not come and just talk to God, Lord, gusto ko Gino, masay mga kuminahal sa kinabuhi. Because someday I know mabot ang panahon na kami kuhaw ng ating inalaman ng kinabuhi and also our relatives. If they have no Christ, they will die without Christ. Their soul will go to hell and they will suffer in hell forever. Now, Christian, think about that. Dapat kita nga mag-Kristuhan at magkinabuhi kinabuhi nga balaan para makita nila si Jesus Christ sa ating kinabuhi. Our Heavenly Father, we thank you, God. Salamat, Gino, sa imong pulong. Salamat sa imong pagmahal, kanamo. Salamat, Lord, sa mga Kristuano. They came forward. Lord, i bless sila ang ilang kasing-kasing. Lord, baby they have a desire, O God, na ikaw mag-bless kanila, Gino. Lord, bless them. Lord, baby they have a desire, Lord, na ilang may minahal kaysa kinabuhi masay. Lord, tagay kami boldness to share the gospel to them. Panalangini sila ginoong you know, nga ilang kinabuhi, ginoong you know, mahimong panalangin nga ito sa uban. Nga magkinabuhi sila ng balaan, itanan akong ipangayo. In Jesus' name I pray. Amen. Nagang salamat. Balik mo.